Yes, Kuanizens, this is a very big and important announcement dahil ako nga inyong kuanti, Melek at Francisco at naata sa Kuan on One. Pero, dili gini akong tuyo na ko sa imuha because for this moment of time na ay pabuto nga ihatag sa atua ang ABS-CBN kay nga naman gibuthan ko nilag usa ka kanta. Yes, you heard it right. Usa na ko ka recording artist na Char. Kuan ra gid na siya. Kuan lang isa kun sa kuan ra gyud na. Og kani siya nga song entitled wala na gilain di ba nga word? Kuan. Oh my God! Wala na taning layo sa uban pa kundi Kuanti, Kuan on One, Kuanizens, ang song entitled Kuan. Yes, para ni sa to ang mga Kuanizens nga mga di nakabalo i-express ilang feelings, di sa kabalo i-express kung sa ilang gusto ipahiwatig sa mga tao. Tanaawa na ninyo o paminawa na ninyo ang song nga Kuan. Sung by me and performed by me. Kuan, available in all streaming platforms. Kuan lang sa kanila. Kuan lagi na. Kuan lang. Hi, Papa Chen! Papa Chen, welcome ka sa amo ang kuan ba? Napagiti siya kay limpyo kay ni Papa Chen gi-sterilizean gyud mo ni. Papa Chen, welcome ka sa amo ang studio. Kabere gwapo magiging tama ni Papa Chen. Ay, Ismailay na yung show. Ay, jojo no bisaya rin taon ni Papa Chen. Welcome mo di atanan sa Real Talk nga chika kinasing-kasing nga istorya walay char-char diri mo kini ang Ay, ayun na nga, ang dalawang kuan talaga. Well, dagang salamat kaayo. Kabalo mo, karon thank you Lord talaga ako ba kay naabot gud big 5 years. O, sa pag-abot, ay, sorry. Manifesting na ko sa 5 years, pero 5 season pa di ay. Pero bisag 5 season, kalayo na 2 years namin nasigig ka ng kumbati ani mga Bisaya na mo nga show. O karon today is the day nga makauban na mo isa sa mga crush gud kay siya. Mura ni siya dauming si ba? Kaya nga pag na-in love kaya ni siya. Nakailan na to siya as Papa Chen sa Binondo Girl. Yes. O nagpakilig po siya sa to asas bilang search chief. Nakikilig siya. Okay, the best yung kaysa dito. Gwapo kaysa. Karon magpaila-ila na siya as proud bisnak gikan Cebu City. Walay lain ko ni si Mr. Richard Yang! Pero ambis na kaya na mo tawa mga nagi ko ko. Di mo ka mo spelling sa Richard? Buong biya mo ha. Saan mo kay paula-ula mo kay Mr. Sa Papa Chen pwede ka mag-hi sa to mga Kuanizens. Oh, maayong adlaw sa inyo tanan nga kakatan-aw dire sa Kuan on One with Kuanti Melay. Uy, wala gyud po'y pagbago si Papa Chen. Bakit ever since gyud akong tawag gyud ako si Papa Chen gyud. Bisag ka na makita mi sa mga ABS-CBN kuan Papa Chen, ano jud ko ba? Nya wala gyud nagbago gwapo. Ay, si Papa Chen ba? Mo na yung gitawag na ho Papa Chen kay wa siya kaila sa akong pangalan. Ay, kapalo ko Mr. Richard Yapoy na ba? Mauna po kami kung Mr. Richard. Magod mo na gusto ko Papa Chen good kay siya good ang Papa Chen ng bayan sa Binondo Girl dati. Pero kanang bago ta magsugod Papa Chen, unsay pinakaganahan nimo sa pagkabisaya nimo? Ang Bisaya gahi. Gahi. Papa Chen? Hindi na ko gina-expect sa imo ko magikan Papa Chen ha. Gahi sa mga pagkuan. Gahi og dila. Tama. Gahi mo itong mga dila, no? Naingon ka ng soft, kaya at ito igahi, yun na to. Pero gahi sa tanang butang. Gahi sa tanang butang, sa kinabuhi, gahi sa kuan sa pagtan-aw sa basta sa tanan nga imong gibong buhat sa kinabuhi nimo. Gahi ang mga Bisaya.
Mutindog yun. Motindog yun, di yun sila mo back down mo atras, di sila mo motindog lahi o sana. Mas asa naman yung patuloy ng pagkagayog, pagkatintog na tani. Pero dili, kaya naamagot imong topic, dili papatsin. Ikaw gyud ang pinaka-main source aling yellow paper na, di ba? Kay, grabe, pila ka pages. Gusto pa papatsin, pila ka pages iyang ko, no? Papatsin, ang uban, duha lang ba? Imo, kay pila yung ka pages. Ang imo yung topic is why makalupig sa real life teleserye nga kinabuhi ni Papatsin. Huy, ang real life, maguyang kinabuhi. Karon na to, maisa-isa gud ko kung sige ko gwapo. Papatsin ka nang, sa Cebu ka gipanganak o sa China kay full-blooded man daw ka nga Chinese. Di, akong papa o akong mama, full-blooded Chinese. Pero dugay na kayo sila dire. I think, murag, akong lolo, nibalhin dire. Sa una pa, nibalhin akong lolo dire. So, pagbalhin niya dire, akong papa, I think, mga 7 years old na to. Grade So, 1. dugay na kaayo akong papa na dire. So murag ang papa nimo, pure Chinese man siya, pero iya Pero dili na siya ni Dako. Bisaya gid siya. Kay nganong sa Cebu man pud mo nakapilig lugar? Actually, before, dili the whole time nga naa sa Cebu akong papa. Nipuyo siya dari sa Manila. And then, siguro ika-unom na anak niya, nibalhin siya sa Cebu. Na siya unom ka anak, balhin siya sa Cebu. Ako akoan mo ko. Walo man mis pamilya. So ako ang pinakamanghuran. Hala, uy. So nibalhin siya sa Cebu katong 1960s. 1960s din pala. Pero dili kay kanang di po kay tantong masipag si papa nimo no. Naka-8 pud mong siya, 8 mong ex. Sa una, kuan mo na, padaghanay mo nag-anak. Di mo na pareho karon nga Pagamayay. o sa duha. Sa una, padaghanan man, di ba? Padaghanay anak para makatabang sa negosyo, makatabang sa pamilya, nga na ba? So dito na mo naman, dito jud ka na born and raised jud ka sa Cebu, Sa Papatsin. Cebu gyud, Bisaya na pud inyong inistoryan nung bata pa lang ka. Okay. Gikan man sila San Carlos Negros. So Bisaya gyud sila. Bisaya gyud sila daan. Tapos usa man ka tong bata ka kay kamanghuran man ka kanang kuan ka kanang pinalabi ba ka, spoiled ba ka? Gamay kay siyempre permi ko kuyog sa mama, medyo mama's boy kay akong papa permi man sa walas balay kay busy man siya sa negosyo. So ako mama akong permi kuyog pero dili man ingon spoiled sa kaayo naigo man sa latigosad. Latigo sa pagi. So kanang pagkabata ni Papatsin, kabulo ka nga arang-arangan mo kay naman mo negosyo. Arang-arang naman akong kinabuhi sa una kay dako man tong negosyo sa akong papa naman siya. Negosyo niya. Kuan man siya, tig-supply man siya rice and corn sa mga millers sa Cebu. Ay, wow. So, makitaan yun ako nga, unsa siya ka-busy, kay permi siya wala, atos bangko, atos kuan, niya. Grabe gud ang pagka-business minded ni Papa nimo. Kamong mag-igsuon. Asa mo nag-eskwela sa Cebu, Papatsin? Sacred Heart School for boys ko, ang mga babae Sacred Heart School for girls. Karon it's called Sacred Heart School Ateneo de Cebu. Kay Ateneo. Jesuit man na sila. Kuan related na sila with Xavier and Ateneo. Wow. So murag nadako pud mo nga Katoliko. Katoliko gimitanan, Roman Catholic gimi. Wow. So katong pag-eskwela nimo Papatsin kay nabalan maguna mo wala manggug ka daw picture tong bata ka. Dili ka usa man ni siya very kuan mysterious kuan ba ka nga estudyante or kanang kuan jud ka kanang sana introvert ba ka di ka gusto magpa-picture may sa kagwapo nimo. Mahal man gud ang film sa una. Mood ba di ko matuwa na eh. Dili gyud murag wala lang gyud ko kuan nga di lang gyud gusto nga magpa-picture baka puyan ko. Masking karon. As in, kapoy bito kay magpa-picture sa atong trabaho baya kapoy kay. So, pero tong bata ka, unsa ka nga pagka estudyante ka, unsa man ka nga pagka-estudyante, unsa ka nga pagka-classmate, crush ng campus ka. Wala kay puro man may lalaki. All boys school man may. Pero napod ba boys nga maka-crush pod sa imo ha? Si Alan, sorry na. Dili. So, as in, so unsa man ka kanang studios ba ka nga pagka-estudyante? Unsa nimo pagka malarawan imong kaugalingon? Basta wala ko'y problema akong gihatag sa akong mga parents kay may man akong grades di man sad tapalupig. So okay ra ako mga grades, wa gyud sila problema sa ako So maingon gud nimo kung unsa ang Cebu sa una sa Cebu karon kay dako na gid siya pinagbag-o no. Dako kayo. Lahi na gyud sa una kay so miskulahan. Makauli pag umig lunchtime, makatug pa ko gamay before balik ko hapon. Kay why traffic.
Ingana ka walay traffic karon di nakakauli oy. Pero dito naman ka mag-lunch o mag-dinner sa Oo, kuan. kung asa ka kung sa opisina nimo or sa kuan. So, pero sa una ingana gyud siya ka hayahay ba? Ayahay sa una, oy. So, makaingon jud ka nga sa una, bilang pa ni mo mga silingan, kaila pa mo sa imong mga kauban, sa imong mga classmate, kaila pa gid mo. Oo, pero hantod karon naagya po mi kuan, contact gyapon mi sa akong mga classmate, naagya po mi reunion sa magkita-kita gyapon. Wow. Katong nag-college na ka, Sir Chief, nakita po ka ng, so I'm sure mixed naman mo ana. Next na mo sa imong mga classmate. So, kabulo po ka nga, ubay-ubay ang nakakras sa imuha. Ambot lang. Ay, humble ka si Sir Chief, pawalagot ko ba? Dili, baka nang, kay kuan, baka nang danga pag ma-attract sa imuha. Asa ka nag-college, Sir Chief? First 2 years na ako, nag-college ko Cebu. Veles College kay nag-pre-med man ko. Nag-medtech. Wow! So, Nag-medtech ko. medicine din ni si... Oo, niya. Di man musugot akong amahan nga mag-medtech ko or mo kuan padayon ko sa medicine kay dugay ko no kayo. Kay ako usa ka igsuon, akong second sister. Doktor man siya. So nakita niya nga dugay kaayo mo human ana niya. Nya pag human bagid ni naminyo dayon. Siya ka ROI ato. Uy, pero mo niya magpaanak sa imuha no si Sir Chief no. Ay, dili baka na sa kay doktor man, ubi man. Ako oy Sir Chief. Cardio magpa-opera sa imuha ba. Pero wala nila dayon Sir Chief. Wa mo dayon kay nag 2 years ko pre-med na ingon siya nga ayaw na lagpadayon. Mag-business na lang ko kay negosyante man siya. Engko, sige, pero ang kuan ako, ang gusto nako kung mo school ako business, engko diri ko sa Manila. Mao na ni balhin ko og De La Salle University. Maunang medyo kabulo na pug ka sa mga Tagalog. Oo, pero pag abot na ko sa Manila, di ko kibaw man Tagalog kay ang natun-an nato sa eskwelahan kadang mga kinaraan man nga Tagalog mga yung, Lalong katulog, pamantasan, paaralan. Paaralan. Mga gusali. Vapor. Di ba? Di ba? Yung mga... So, mag-in-English na lang ta. Ay, nagabot dire. Cebu man. Oo, niya. May na lang, akong mga classmates, ako pauntan-on nga. Unsay pasabot, ana. So, nganha ko na cut-on og mag-tinagalog. Oh, so kani bang imong pagtuman sa imong papa nga unsay ang gusto sa imuha? Kumbaga imuha siyang gisunod kay tradisyon ba ni sa mga Chinese culture nga kung unsa ang gingon si papa kay ang kanang negosyo ipasa sa imong anak ba na siya? Usually nga na gyud na. Niingon man sad siya nga kung di ko mosunod, di na siya mo bayad sa akong tuition. So naay murag ka ng kuan ba? Murag treating mas dako na ang epekto ana kaysa sa musunod sa tradisyon. So ning surod na lang ka ana. Pero na ka din ni anak ka na open mind pud sa imong utok nga na mga kuan diri mga showbiz, na mga artista din ni ana nakahiring na kana diri. Wala katong college ko wag gyud koy hilig sa mga ingana nga butang. First of all, very koan gyud ko, introvert gyud ko kapag tao gyud. So katong college ko dire wa kay koy barkada. Na koy mga amigo pero dili ingon nga magsigimig koan. Kita og lakaw. Usually pag weekends naara ko sa balay. Ako ra di ko mo lakaw. And then school balay lang. Oy, ko kay sa kapag kanang crush tama gyud nga i-crush gyud nato si Papa Chin kay kuan gyud kay sa baka nang tawag na siya gyud ang ato ang ideal. So, kana sa kay wala gusto lang gyud mo na dili na ingon nga gitudlo na sa imo nga balay lang ka eskwela. Ingana jud ka nga pagkatao. Ingana lang gyud. Dili lang gyud kay ko nga kuan ba nga mangita og gimmick, di ko ganahan mo sige pa lakaw. Siguro kay gamay ra sad akong allowance. Misag dato kayo mo? Dili man mo hatag akong papa kay siya basig manguyab lang ko diri og. Oo. Pero kanang inyong tradisyon sa Chinese nga paglalaki ang anak, i-focus gyud na siya sa iya gyud ibilin ang mga business. Na murag nahitabo na sa imuha. Usually mao nang kuan tradisyon, di ba nga ibilin. Pero naman ko igsuon nga lalaki sad. So siya ga kupot sa negosyo atong panahon na.
So inga na din na, Sir Chip. Pag kinsay magulang, dito gidhatag ang respect. Dili gyud ingon nga mo over the back ka. So kato nag-eskwela na ka dinhi ana. Unsa gyud all this season, that season in your life nga unsa imong ganaon na nga mahuman kog eskwela, magtrabaho, mag-business ko. Mao gyud na imong plano sa imong life Oo, mao gyud kay wala may laing koan. Pero nag 2 terms ko sa Lasal and then after that ni stop ko og 1 term kay ganahan lagi kong balik og medicine. So ni-apply ko sa usa ka eskwelahan diri, nya wa man ko dawata. Kay kinahanglan ko na mo balik ko sa first year. Inko naka 3 years na kog college, mo balik pa kog first year, tiguang na kay ko. Inko di na lang padayon na lang ko skuan. Kumano na lang nako ang business. While nagtrabaho ko, eskwela ko dire katong mga last year na nako dire. Nagtrabaho na sad ko. Nag-part-time student nako. Asa man sa imong business ninyo? Dili sa mura silag supplier namo sa Cebu. So nitrabaho ko sa ilaha dire. Imuha ning will nga motrabaho jud ka. Oo, para na ako'y sideline, nako'y ako ang kaugalingong kwarta ba? Oo. Pero usa nga trabaho to? Sa production, sa mga paghimo og mga lingkuranan, nga na mga furniture. Pero siyempre negosyante maong papa. So bata pa ko, negosyante na sadta. Katong nakos college na sa Cebu, mamaligya man kog t-shirt sa mga classmate. Oh. Kay sa una di pa man na kay nauso nga daghang kay di ba kanang mga makuha nimong mga t-shirt or ingana nga kung naas Manila wala pa man sa Cebu. Oo, gani. Oo. So tigbiyahe mi akong tigpalit mi diri sa Manila sa mga Divisoria ana maligya ako sa akong mga classmate. So negosyante na ba? Negosante na gyud ay si Sir Chip no. Tapos kaning pagka-negosante mo Sir Chip, na po kay sideline nga kanang magmodel-model. Wala pa. Supposed to be gikuha ko kuan usa ka department store Sa Cebu. sa Cebu. Kay imposible dili makita na imong nawong kagwapo nimo ana magbaras-baras ka dito sa Cebu minsan. Ana mo din ay model na. Gikan ko sa gym atong sa kuan nga. Naghuwat man kog sakyanan. Nay na nitsit na ko gikan sa atbang. Excuse me. Kaya naman sila sa 3rd floor. Nanitsit sila. Ganun, mo sila kailan ako. Kay kuwaon nagi ko ni Les Far kuan na kanang mga department store nga kuan ba? Model. Oh. Eh ang problema wa na dayon kay mao naman toy panahon nga balhin ako sa Manila. Katong na ka diri sa Manila, wala po'y nakapansin sa imong kagwapuhan diri. Wala daga magwapo diri sa Manila. Pero dili Niya ko kita kuan ang mga kuan na gud ta mga probinsyano nga dili ko mutuo sa imo Sir Chip. Uy, sa kagwapo nimo sa una sa labi na sa una Sir Chip, wala gyud nakapansin sa mo diri sa Manila. ambot lang ko naa ba pero may. So mao na to kanang nagtrabaho na ka diri, nag-sideline ka. Kanus ani mo nakita ang love of your life? Pag uli na ako sa Cebu. Niuli ko after ni graduate ko diri. Niuli ko sa Cebu kay maong papa. Supposed to be magtrabaho na ko diri kay nagtrabaho na gud ko diri. Ako na lang ni padayon. Ingon siya pagkahuman na mo suporta nimo nagpakuan ba Paluloy lagi. kuan pa guilty effect ba. So sabi ko sige uli na lang kog Cebu. Kay mo bantay ka sa inyong business. So nitrabaho ko sa akong papa ngadto sa among negosyo. And then at that time lahi naman to among negosyo, wala naman tong mga rice and corn nga na kay. So naglaing mig negosyo, mga interior furnishings na mga kanang mga tiles, wallpaper, nga Ay, the best na negosyo. So, ngadto ko nagtrabaho sa iyaha. Pero dagahi man tag-o. Gahi. Gahi gyud ka Sir Chip. Gahi man tag-o. So, di mi magkasinabot. Si imong papa. Okay. Namang makoy mga gustong buhaton, di man sila mosugot. Nagipatawag pa kanila kung di sila. Naiuban nga, let's say, gipabuhat nila. Nga ako nagipangbuhat when I was still in grade school o high school. Kay grade school, high school, magkuyog naman ko nila kung mangita sila kliyente. So, manguha na lang tagtao nga mubuhat ani kay dili naman ni angay na akong buhaton. Gipaskwila ko ninyo Lasal niya. Murag manual labor lang akong ilang gipabuhat na ako. Ngadto mi nagka-diferensya. So, nihawa na lang ko. Para di na ta mag-away, muhawa na lang ko. At balik ko Manila, mangita kong trabaho.
Pero during that time, ngadto sad nako na meet si Melody. Wow. Mausad na nakahatag og problema namo. Kaya nakakita sila nga na ako'y uyab nga kuan na Pilipina. So Si Miss Melody di ay pure Pilipinas siya. Wala siya Chinese blood. Wala na. Na siya Spanish blood pero considered Filipina gyapon. So, murag kung baga na mix ang kalagot sa imong father. Tungod sa di ko musunod and then di ko musunod sa tanan sa negosyo, sa pangita og girlfriend. Oo. Naman siya daghan nga gipa-ila-ila nga. Di man gyud mo kuan. So sa tradition gyud ay mo so sunod ang mga Chinese. Pag Usually. Chinese gyud ay. Oo. So kung saan kanang naramdaman pod nimo nga dili gyud nila gusto si Miss Melody during that time. Maski wa siya kaila, the mere fact na Pilipina, di siya ganahan kay at that time lahi man gud ang murag culture sa Pilipino ug ang Filipino-Chinese, no? Kay sa una man gud lahi man gud ang tan-aw nila kay murag kung muminyo ka sa usa ka Pilipina, ilang tibok pamilya man gud imuhang Giminyuan. sustintuhan, di ba? Murag nga ba? Pero siya naan siya trabaho because na-assign man siya Cebu mao na nagkita mi because flight attendant siya sa airline. Wow, kay siya, si Miss Melody. Usay time nga naabot sa inyong life nga kanang pinaka very struggle gyud sa inyong life duha nga magkarelasyon. Na marag hapit na gyud mo magkuan. Magbuwag. Magbuwag. Actually, nagbuwag yun mi. Pero wa pa may minyo. Naamoy na ko. Nagbulag mo. Wala pa mo na minyo. Wa pa, 4 years na mi. O niya, syempre, akong parents, nagsige gyapon koan, try nga magkuan mi, magbuwag mi. Kay, there was one time nga, gipada ko nila sa koan. Gipangitaan gyud ko nila lain trabaho. After 2 years na ko there's Manila, gipangitaan ko nila trabaho sa China. Ay. Para makapangita gyud Chinese na. So nilarga gyud China, ni trabaho gyud ngadto. Nag-OFW gyud ta. Wow. So kasabot ko sa mga kababayan. Atong mga kababayan kung unsa kalisod gyud ang kinabuhi nila ngadto. Kung unsa ka mingaw, di ba? So niya wa siya kibaw nga FA man akong si Melody. So makalarga siya ngadto. Nakita kaya pumingan. So misag nagbulag mo, kumbaga forbidden love man gud sila. Nakita gyapon mi. Nakita gyapon mo. Pero katong babae nga Chinese nga gipakilala sa imo ha. After a while pa na siya nahitabo, mga siguro 4 years na may mag-boyfriend. Nag-away mi ni Melody. Tungod sa kanang gamay nga selos-selos good. So din ko sige buwag na sa ta. Nya pag umana na nagbuwag mi, na ako'y nakitaan nga lain. Nga Chinese. Half Chinese, half Scottish. Ay. Saka So, Scottish ni. Murag. So, since ganahan sa ko mo sunod sa akong papa, di sige, after mga 8 months, ni-propose na ko. So pagka-pro na nagpakasal. Ni-propose ko, ni-sugot. Lipay kay Siyempre, mga papa nimo. lipay yung papa. Gatigaan pa niya gift, ng jewelry, Pero after a while, sige, huna-huna. Kay ako masyagi pang tanay ko nga, sige, magminyo ta diri. Di mo musugot diri muminyo. Siya nga tas Hong Kong magminyo. Kay taga Hong Kong man siya. Ay kung ano man, di mo kagana magminyo diri. Man siya nga, may divorce diri. So iko lahi ang up mindset nila, lahit ang upbringing sa ilaha tong kaysa sa ato. Iko wa pa ganita magminyo, naghuna na ka mag-divorce. Hamangtas mo siya nga pagka. So, di siguro may magdugay ani kung minyoon nila ako. So ako naging na nga kuan na lang. Di na lang tapadayon sa pagminyo. So, gimong gibalikan si Miss. Oo, kay giing na ang akong gihunaw-unain ko kung magbalik mi ni Melody, ako na gud ni minyoon. So, katong after nagbuwag na mi ato, nagkita mi ni Melody, ni-propose na ko niya. Iba gud si Papa Chino, si Sir Chef gud. Yung combination gud niya, Mr. Richard niya. Wow. So, mao na to
Giminyuan na nimo siya. Oh, ni Minyo mi So, pero nabuntag na po ng kalagot sa imo, ma'am. pero wa sila kibaw. Secret marriage. Nag-civil marriage lang kami. Nya ako ang witness is akong igsuon nga babae usa. Oh, so supportive si sister sa imo. Oh. Og iyang mga duha ka miga. So Wow. So, kani siya nga pagkarelasyon, Sir Chief, nalisodan ka during this time. Nga ka nang magbinyo mo, maghimo mo og life, new life ninyo, pero dili supportive inyong... oo, katong panahon na okay lang kay kaming duha para man, no? Pero after 2 years, inko mananghid na gyud ko sa akong papa. Ako ingnon nga magminyo na gyud ta sa church. Yes. So after 2 years, nananghid na ko. Wa mo mabuhat akong papa, yan siya musugot na lang ko, wa mo koy mabuhat. Ay, thank you, Lord. So nagpakasal mi diri sa church diri sa Manila. Wow. So, diri mo nagpuyo sa Manila? Kuan na Oo, diri namin ni kuan ging ko pag kung magminyo mi mobalhin ako diri sa Manila. Sa inyong life, mag-asawa ni Miss Melody, unsa inyong mapinakalisod nga naagian? Sir Katong Chief? siguro pag after na mo naminyo na nami after 1 year nagkaanak nami si Ashley. Medyo lisod yun ang kinabuhi. Kay in the first place wa naman sila support namo. Kamo na lang Oh, mangyod. murag nisugot ta siya ng minyo mi pero wala na sila suporta gyud. Wa gyud sila Zero balance, gano'n. So start good me from scratch good. So syempre kung na kay anak na magrenta ka og balay, gatas, di ba kanang tanan. Oh. Lisod kayo. So lisod kayo murag living from paycheck to paycheck gyud ka nga puro ka credit card. Nga maghulat So ka. daghang nga- gyud kag utang. Mahulat yung ka nga maabot ang sweldo, nga anak. Na ikaw, nag-business na ka to, Sir Chief. Daghan may gisudlan nga negosyo. Nagsuway mi og bake shop kay mag-bake man si Melody sa una. Namaligya mi og fried itik og kanang crispy pata. Wow. Kung lain-lain nga negosyo among gisuwayan. Kanos agad ning time nga syempre na nakay baby girl, tas niabot na pud si baby boy. Kanos aning time nga naging open-minded ka sa show business? So katong nanami anak no. Giingnan ko sa akong amigo sa among opisina. Ang siya nga tigkuan man siya, apil-apil man siya sa mga commercial. So ingon siya nako siya, bro, pwede ka mag-commercial. Ipaila-ila ti ka sa akong mga manager. So mao ni ingginan ako, sige suwayan na to. Ay, okay So na siya. so nakita mo ko nga kuan sad siya mo makakita sad siya og di ba mga extra niya kita Gwapo nakita po di mong kauban. dili. sa tinuod. Oo. Sa tinuod dili. Muna naka-oo siya kaya naman. Kani maginadawat magin ako pa. Dili kay iyang kuan, iyang role dili maingon kanang Pagwapo. paggwapo, kanang mga let's say mga medyo tiguang na Medyo kuan tiguang or let's say kanang doktor or dili ingon kihanglan nga gwapo ba. Gwapo. Oh, so So, usay pulis siya, ingan na ba. Kuan lang ko ingon nga sige suwayan lang nato. Sige, Di ba? na. So nagsuway-suway ko niya nakakuha tag mga commercial. So ngadto ko na ila-ila sa usa ka commercial kay dugay ko atong Brand. Oo. Tapos, giunsa ka ani pagkakuha aning binundugal? ang nahitabuan na permi man ko na naman ko sa katong fast food nga Oh, pero may ka restaurant. makita ka Naamon na gyud mo. akong naong sa ilahang wall. Ala ka So so ilado nako as katong Model. chef ato. Chef. So nangita sila og katong sa Binondo Girl, nangita sila og Father. tao nga mahimog papa ni Kim Chu. Ni ako ang ilang gipeg. Ang sila nga ani ang hitsura atong gusto. So ila kong gipangita. Nakita na ako na sa Facebook, nangita sila na ako nga kung ako'y naikaila aning ingana na. Pero wa ko mo tubag ana, nakitaan lang ako. Pero ang usa ka production manager, ang iyang igagaw, classmate na ako sa Cebu sa college. So mo to'y nanawag na ako. On Richard. Oh, namunta siya nga, Chard, ganahan ba ka mag-artista? Ko,
binuang man ka Inko tiguang na nato ang mga artista man Pila ta. na edad ba to? 44. 44 no. Isipin mo 44 ka ni sa show business. Grabe pa imo ang reigning season. Tapos. Ing siya nga di lagi binuang lagi. Ing siya akong kasin nga nas Manila, nasa ABS. Ing siya magstorya ragod mo. Sige, at first inko ay di siguro na tinuod Kung nangulit man siya. Ay ko sige. Ako lang suwayan. So niadto ko sa gipa-read ko, gipabasa ko og script. Oo. Gikuhaan ko og kuanin ko. Yung sila pwede. So after that yung sila nga sige, tawgon ka namo. After 1 week, yung sila balik ka diri, magigstorya ang direktor. Tuaran na. Oh. So pag-abot na ako, storya ang direktor, siya nga, mao ni mong mga kuyog, si Cherry Pie, si Ai, ganun. Ko, okay raman, pero ang problema, wala mo ko i-experience yun sa... Wala yung background na. Wala ko i-experience sa Acting. pag-acting. Ko, ang nabuhat ra gyud nako was a school play in high school o kanang mga commercial. Oo. Lahi mo na, di ba? Correct. Yung sige, sila, basta, kuan. Kami bahala sa imo. Nga na. So, humamig storya. Wala na itabo. After 1 week, gitawagan ako. Gitawagan ko Thursday night. Ginang ko nga. Chard, na kay taping ugma, ha? Ingo, ha? Ingo, wapaganita magstorya. Ingo, Pabay ko kakuan. pila may bayad sa ako, unsa may namatay kontrata, unsa may kaya lang ba ko mag-ilis og pangan, siya dili na. Total kadali ra man ni nga kuan. Nga role nga na. Nya mo ni mong kuan ana sige. So the next day nagtaping na ko. So kato siya nga pag-artistahan dahil wala gid ito siya plano. Wala gyud. Pero before that, nangutanan ako katong gistoryaan ko sa director. Nagstorya na ako sa akong misis o sa akong anak. Sila Ashley o si Dylan. Si Dylan bata pa, si Ashley siguro mga 12 or 13 years old siya. Ito, 13 na siya. First year high school na siya. So, nagstorya aming upat. Ingko, di mo ganahan mag-artista, Ingko kay kita Kabuhion kang murag kabuhion. Magunaw na parang kita kabuhion. mga Bisaya ra bata. Di ra bata tig-Tagalog kaayo. Maugan ni. Di sa tamanan og teleserye sa una. Sa mot pa gikan mi Cebu, di mamitigtan og Mga kuan, mga teleserye. So, yung unsa ilang itubag na si mo ha? yung smell din ako siya. Daghan kay nagpakamatay para mahimog artista. Yung si Melody. Ay siya kani gi-operan ka on a silver platter. Parang murag gi-offer lang nimo. Ay siya suway lang good. Kung di ka ganahan di hawa ka. Nung tanaw ko sa mga anak yun sila, sige, suway lang. Sugot man sila. So mao na ni sugot ko. Kibaw ka katong sa Binondo Girl. Supposed to be dali ra kay to akong role. Mamatay unta ako ato. Kay ba ka nakaduha gugo ka heart attack nito. Nya nagka-cancer pa. Wag ako mamatay. Oo, grabe. Gahi. Oo, parang iring maka 9 lives. Oo. Di, pero supposed to be dali ra gyud kay to akong role ngadto. Pero murag na kuan ba ni kapit na ang audience ako aba. So na may Twitter atong time. Kusog naman ang Twitter ato. Kusog ka ito. So niingon na sila nga kung inyong pat yun si Papa Chen, di namin mananaw. Household name si Papa Chen Pasi yung kag Papa Chen siya gyud to wala na lain. So mao na human gyud ang show nga naakya pong kung adto. So mao na after that gitagaan ko nilaglain show katong Be Careful With My Heart. Pero pagdawat yun ako sa show, niingon ko nga patay. Magdugay ka ning show. Niingon ko ay ko sige bala na. Accept na po na. Natuwa kay nabungkag manggit Papa Chen niya. Ako ay Papa Chen sir chip niya. Pag-abot dito naka 1 week biya pug ko sa inyo ha. Ang imuhang estado sa una kay mura kag si Dauming si. Isa ka sa mga crush chuk kaayo kay kanang nag-iba ilang mga ang crush na nila ba? Kaya di ba sa una ang crush nila mga Piolo Pascual, mga ingani, mga kabatanunan ba? Katong ning gawas ka misad na kay asawa na kay anak walay pakialam gi-crush gyapon kanina kay di ba ang mga fans pa ng kanang kuan man na mga silosa man na kailangan wala kay asawa wala kay anak sa imo gikuan mo gi-exempted oy basta si Sir Chip crush na mo na siya agot mi sa iya ha mura kag si Dauming si ba so kanang
Na-amaze po, na-shock ba mo yung pamilya po, ikaw? Oo, grabe. Oy, kay... Siyempre, di ko taanad na nga magsigig na mo sige pa picture nimo. Wa ko picture ako agad niya. Di ba? Picture to high school tas ikaw. Oo. Niya, kuan very very private gyud ko nga tao, di gyud ko ganahan nga. Grabe si Lord, mo attend og mga let's say mga social functions, di sa ko ganahan. Until one day nga na-realize na ako like naay mga naisakit, ganahan makipagkita na ako. Di ba murag makuan ka? Mao toy na kuan ako ba nahuna na ako nga mao siguro ni gihatag ni Lord sa ako para makakuan ba purpose na ako sa kinabuhi. Kay actually katong 44 ko or let's say in my 40s nagkuan gyud ko ni ampo gyud ko sa Lord kay gikapoy na kog trabaho atong kumpanya. Niing ko nga Lord at the age of 45 mo resign na ko aning trabaho wa ko kibaw asa ko padung. Pero ikaw na bahala na ako. Grabe ako ang balahibo na ko. At the age of 44, nakuha ko, di ba? At the age of 45, Grabe mong blessing. be careful na. Di naman ko kasudog trabaho. Di na ka pwede pasulun kasi Sir Chip naman ka. Okay. Si Mama, si Di, Papa pero nagtrabaho gyapon mga to. Nangayo ko kuan, leave without pay. Ayun ko, mag-leave lang ko. Di na ko mukuha kuan sweldo lahat nga tanan nga benefit na ko ihatag na lang sa nganto mo take over. Gibinuangan man ko. Giingnan man ko sa katong migo nga akong gisud. Giingnan ko niya ay di mo sugot ang boss kay ana. Ayun siya, mag-resign na lang ka. Gipadagyo niya ang resignation letter nako. Gipahawa gyud ko niya. Pero, So, ayun ko, sige. Total kita na ko nga ingana inyong desisyon. ingana yang Style. yang style nga iyan ako giguba ganto sa mga kuan na mo even though ako ang nagsud sa Sulod iya. sa iya, oo. So sige, okay lang. Sige, ako nagipirmahan ko na. Gidawat na ko wholeheartedly na ang Ang pagka-artista. showbiz. Full time na nimo. Mao na ito ang nakakuan sa imo ngano nag-desisyon ka nga maging full time diri sa showbiz. Unsa reaction sa imong pamilya? Ang kuan lang nako, regret lang nako is wa kaabot ako mama o papa. Kay 2 years before my binondo girl, namatay ako mama. And then the Christmas before atong December namatay akong papa. So wa sila kay kaabot sa pagka-artista nako. Pero kung wala man sila kabot diri sa kalibutan, I'm sure sa langit nakakita sila og nagviktoryo sila nga unsa man tong inyong gipagdaanan kabalo sila nga naagi akong plano ang Ginoo sa imuha. Kay katong nahimo na kog model, katong chef nako. Very proud na akong papa to. I'm sure sobra ka proud. Imo mga igsuon sobra pod ka proud sa imuha. Wow, grabe sa patsenoy. Pero bago ta magsugod na po sa itong mga istorya na unya ato nang tapuson na unya at naatay idiretso karon nga dakong problema nga ato ang sulbaro. Uy, naana ato mga parapernalias. Ang parapernalias kay bond paper lang parapernalias si Sir Chip. Ako kay murag usapan ni uy mga mangtas kini ko makawan diri ba. Pero Sir Chip mo ni ginatawag nga dakong problema nga lights camera kuan. Ato ang i-recreate kato mga eksena nimo dati sa My Binondo Girl nga atong tawagon karon nga My Kuan Girl. What's your problem? I'm Yuan, your son. You won? So first time mag-meet ni Kuan og ni Papa Chen. Tapos siyempre lalaki kunuhay ko. Kamangtas pud ani nga pagka. Nagisi pag yun. Wait lang. Ako si murag dili ni si Yuan, murag dili ni anak ni Papa Chen ba? Murag ko ganaw sa na kanang pirata. Marag pirata. Pero sige. Kunwari na at anak na lang ko mo. Papa Chen. Ayo ka suka, Papa Chen, ha? Okay, ready? Action! Ano sa'y problema nimo? Akong buhok. Andi, akong problema. Ako! Si Kuan. Your only son. Kuan? Yes, Dad.
salamat papatsin. Basta ilo ko papatsin. May sagmurad yung murag buang ko papatsin. Next is, ato na yung humanon kay murag ibidli na ko sa unang. Next is, be careful with my kuan. Maraming nagkaka-crush kay Sir Chief Maya. Sino ba namang hindi? Diba? Oh, pogi. Mabango. The best amo. The best dad. The best crush in the world. So, it's true na crush mo ako? Naku, Maya. Ayan ka na naman, ha? Alam na alam ko na to. Nananaginip ka. What are you talking about, Maya? Ganito rin po yun, Sir Chief, dati. Deja vu. Kaya po, Sir Chief, kung tatanungin niyo po ako kung crush ko po kayo, opo, crush ko po kayo. Sige po, Sir Chief, good night. Ow! Ay, Maya, dahan-dahan. Sir Chief? Okay. One, lights, camera, kuan. Daghan man jug na ibog kay Sir Chief. Kinsa man po'y dili, di ba? Perting pugi Humot kaayo cute. Best siya nga amo, buutan. O best pa siya nga amahan. The best crush in the world. So, tinuod nga na ibog ka sa ako Maya-maya, nagdamgo lang ka, ha? Dili ni tinuod. Dili ni tinuod, maya-maya. Nagdamgo lang jud ka. Unsa? Nahitabo na ni sa una. Ha? Mura magdrama sa hapon. Nahitabo na ni sa una. Hando, mana. Maong kung pangkutanan ko nimo kung naibog ko sa inimo, Sir Chief. Tama ka, naibog jud ko sa imo, ha? Ay, agay! Agay! Si Sir Chief man yun ay ni. Oh, hinay-hinay lang, Maya, ha? Hando, mana. Mura magka sa radyo ka na, nakadong ka na sa radyo ka mga... Uy, palakpakan na to si Sir Chief. Please, palakpakan na to si Sir Chief sa walay pagduwa-duwa nga. Mura ning balik ba imuhang acting? Kung sa'yo mamiss ni mo sa Binondo Girl o kung sa'yo mamiss ni mo sa Be Careful with My Heart? Kay Boga, lisod yung ka itong panahon na kay... First time ra ba to na ako nag-acting? Yes. Oh, so... siguro na pasalamat lang ko nga nakalagpas ko sa atong panahon na nga. As nga in- tanan nga akong acting adto sa Binondo Girl, tudluan pa ko. Uy, pero at least, nauna-una ninyo ha, ibig sabihin si Sir Chief, very down to earth siya, humble siya, kay kabalo siya, accepted siya nga, ginatudluan pa siya ato nga time. And pero wala, dili mo gawas nga mura ginatudluan ka to, kay gwapo kay kamo acting. Ang pagkakrush na mo sa imo, kay mura di basta magkakrush na mo, Sir Chief. Pero kani Sir Chief, giunsa nimo pag-handle imo ang private life adto kay kaliwat nga ni ha, ang taping nila dili gid basta-basta murag mo halos adlaw-adlaw. Nakita na ko kay naka-guest book ko sila dito. 1 week ako ang pagiging katabang dito sa ila ha. Wala, gusto na ko ang kuan. Ako karakter dito kanang murag jud kanang murag love team ko ni kuan Maya. Pero wala ko gidawat sa katabang ko gibutang Sir Chief. Oo, dili ko pud daw sa love triangle daw. So kanang giunsa niyo paghandle imong private life kay kaliwat kanan ang interview, kaliwat kanan ang guesting, ang commercial, nya grabe ning kabat gid mo pila ka years sa Be Careful with My Heart. Unsa niyo paghandle to? Wala na ko'y private life. As in, As in, Monday to Friday mamong taping. Every day. Yes. And then after that, wala na. Matuog na lamig Sabado, Domingo. Sa imong pamilya. Oh.
nya gaano ka supportive po sila kay nag-attend ba sila sa taping po sila Ma'am Melody. Kasi kay katong panahon na wa pa man wa ko'y RM, wa ko'y manager nga tarong. Wa ko'y stylist. Yes. So si Melody tanan nga buhat ato. Wow. Siya say driver. Kung Asik. kay katong like bag-o pa mi nasa Binondo Girl. Mauna mig abot sa taping. Ni after a while ay pabalhin na yung sakyanan kay niabot na ang mga star. So hawa nga mi. naman to na, oo. Hawa mi. So siya ang mag-drive, siya ang mag-kuan. Siya say mamili sa akong mga sinina. So at that time very very kuan gid siya, very very supportive gid siya. Very, very supportive kay niya. Kanang, siyempre, mo nakadesisyon ka nga, idire-diretso na nimo ng career nimo nga at 40s nimo. Unsa ang pud ang mga, mga ginapangarap pa nimo, na in love na ba ka sa pagka-acting? Siguro during or after Be Careful. Oo. Sir Chip, unsa ang nagpa-in love sa imo sa showbiz? Murag nakita mo ko nga daghan siya na open nga kuan ba? Opportunity para sa ako and then murag maayo sad siya kay daghan sad ta maihatag sa mga tao sad in return. Di ba? Kamusta imuhang private life nga kauban imong mga anak? Kumbaga, medyo naabag kay murag na miss out. Labi na si kuan nga first year high school naa sa mga edad nga kana mga dalaga-dalaga na. O sa imuhang struggle ninyo during that time mag-family? Katong panahon sa Be Careful with My Heart, daghan gyud kay ko na miss nga opportunity nga makita na akong mga anak. Like si Dylan, iyang mga birthday, wa ko ngadto. Iyang mga kuan sa school, mga achievements niya. So, maunang ang siguro mga regret nga wa nimo na attenan iyang mga achievements, iyang mga activities. Kaysa una, permira ba ko na ang ngadto. And then just pagsuod na ako sa showbiz na wa tanan, murag gimahayan sa sa akong anak at one time. Pero ikaw, syempre, at bisag naa may mahay nga mahitabo, ang importante gyud nga still lang gyud ta nga maisog lang gyud ta sa pagkatubang sa pero himo tang diskuhan diri no na mo unang kuan. Pero as a head of the family, giunsa na nimo pag-balance karon ang work ug family life nimo? Nakita na ba nimo ang sakto nga timplada? Well, karon masagod di sad ta ingana na nakabisi. Kay tungod dili sad ingana ka dugay na atong mga teleserye. So, well, ang last na gibuhat namo naglast sad og 2 years. Pero after that, dili sad siya ingon nga 5 days a week ang taping. Tama. Kay grabe ba ito sa una ang Be Careful with My Heart. So karon nakahatag na kag time. Oo, naa na may oras. Pero akong mga anak, dagko na sad. Ano? Oy, lain no. Lahi na, Lain yun ang paminaw no. Kanang gusto to babalaan as a ning graduate og business-minded. Giunsa nimo pag-handle ang imuhang tanan nga mga nakuan nimo sa napundar nimo? Kadaghanan sa akong kita, ako gyud gibutang sa negosyo. Wow. So, nag-partnership mi sa akong mga partner sa restaurant. And then, nag-open sa go ako ang own nga office furniture business. So, Pero lisod sa ang negosyo, there are times nga magsigi sa hatag og puno og kwarta ngadto. So kaya hanglan kibaw sa gamo balance sa unsa imong negosyo nga investan og unsay dili nimo ibutang ngadto kay pwede man sad mawa ang imong kita. yes, tinuod gyud na. Pero what a beautiful life ba, Sir Chief, ba kay naman ang imuhang gipangayo sa Ginoo, gitagaan kanyag blessing. Tapos, gitarbahuan gyapon nimo hangtod karon nakasarili na kag business nimo. So, speaking of business-minded ba gihapon pod imong mga anak sama nimo? Oo, akong anak nga babay, negosyante sad siya. Wow. Pero she's more of an influencer, content creator. Pero nahimo sad siya ga number 1 affiliate sa usa ka brand. So what a beautiful day Sir Chip. Dili day mo gilid sa Ginoo no kay dili day maabot imong mga anak nga career kay kunwari imong mga ang gi-combine ang showbiz ug ang business. Yes. No? Pero what if mosulod silang duwa sa show business? Open ba ka? Ang akong anak nga babae, gikuha siya sa
sa Osaka network. Nagsuod siya sa Sparkle, di ba? Sa GMA. But nakatry siya og usa ka teleserye siguro, pero ang gusto niya mas parang ang ingon siya mas gusto niya magnegosyo siya and mo padayon siya sa unsay iyang gibuhat karon kay murag mas dako ang iyang returns kung sa iyang buhat karon kaysa kung mag-artista siya. Wow. So, ang importante lang yun, no, suportahan lang yun sa pamilya. Kung asa man sila, nangayo kag tabang sa ilaha, kung dawaton ba na ko ning Binondo girl, nag-ingon sila oo. Karon na pod, sila na pod ang moingon sa imo pa, diri ko sa ing ani nga career, ikaw na pod ang mahimong oo. Pero kani Sir Chip, kasi siyempre, naagi man jud ka nga, ingon man jud ka gahi, man jud ka, di ba? Niagi ka nga pagkagahi. So karon kay, sa kagahi mo ulo, wa jud ka rin tuban sa imuhang, sa mga roles imong papa. Kanang naabay this times imong life nga wala po ning tuman ning imong duha ka anak. Sa akong anak nga babae, si Ashley, buutan mo gud to siya. So dili gyud siya, wala gyud siya problema kahatag nako. Ang akong lalaking anak, siguro naay gamay nga murag ako. Bunso pod. Bunsod pod niya, lalaki pod niya. Lahi gyud ang lalaki kaysa sa babae. Gahi gyud So, ang lalaki. No? dili maingon nga pareho sa ako ang kagahi kay mas kuan man ko mas understanding ko sa as Anak. as an amahan As kaysa amahan. sa ako ang amahan. Okay, correct. So unsay nahitabo sa ako, di ko ganahan mahitabo sa ako ang anak og ako. So as much as possible nga mo kuan me, compromise me. Compromise. Pero paano, Sir Chip? Kaya na magita sa ira nga ing ani no. Kanang di na gyud to mapugan ang pagtiguang sa tong anak. Paano kung maabot nga maingon nga magminyo sila? Awa may kaso kay moabot man gyud ta diya sa panahon, 'di ba? So mag look forward na lang ta sa nantay apo. Unsa imong love and life advice sa imong mga anak nga pwedeng i-share sa mga kuanizens? Well, sa relationship, kinahanglan magsige yung mo communicate. Kinahanglan magstorya gyud mo perme. Kinahanglan ipag-grow mo mag-grow mong duha. Dili pwede nga ikaw lang or siya lang. 'Di ba? Kinahanglan suportaan sad nimo imong partner kung unsa iyang gusto. Dili pwede nga puro ikaw lang. Di sad pwede nga imong pugnan kung mag-grow siya. Suportahan gyud nimo, dili ingon nga pugnan nimo kay ma-insecure ka. Dili. Dili, di ba? So, kung sa English pa, it takes two to tango. Yes. Di ba? So, kihanglan magtinabangay gyud ta. And then, ayaw gyud kalimti nga magsige mog storya. Kay kung di mo magstorya, mag-stop ganina, mo layo inyong distansya sa usat usa. Correct. Communication is the key yun. Oh. So mga kabataan, lahat na nga communication ha. Basig communication ninyo, kay masig tawag. Dili. Communication nga naapoy understanding kauban ang inyong pamilya. Karon mo diretso na ta sa tuang Ultimate Yaw-Yaw. Ako sa unang mag-unang share og Ultimate Yaw-Yaw na ako sa imuha. Na tong sa imong story, sa imong life, Sir Chief ba, nakuan ko, mura kog na-inspire, na-excited ko sa life. Nga gihatag ni Lord sa atua. Because, dito jud ko na-amaze katong ingon ka nga nag-ampo ko sa Ginoo nga kanang tagaan ko niya 44 di ni pwede Ginoo nga wala mahitabo sa ko sa 45. Kung baga gitagaan ni mo plano imong sarili, pero kani nga plano si Lord ang muhatag ani mo desisyon ani imo na ikaw bahala Ginoo kung asa ka. Dito ko na amazing sa gid akong balahibok kay naman nakaingon jud ko ba nga iba gyud ay ang faith sa tawo. Iba ang faith sa tawo, ikaw lang muduol lang jud ka sa iyaha. Ngano di man ka muduol sa iyaha? Tanawa si Sir Chief, ang success di wala sa edad. Ang success gid na agyon sa imuha og sa imong pag-ampo sa Ginoo kung unsay plano niya sa imuha. Dito jud ko na amaze nga mas na-excite pa ko sa life. Di lang para sa ko ako para sa mga tao kay hulaton ninyo inyong success inyong time. Kay naagyo time para sa inyo ha. Sir Chip, ikaw unsa man imong gusto i-impart sa imong ultimate yaw-yaw nimo nga nakaingon jud kang mo ni ultimate lesson nimo natunan sa imong tibok life? Ako para nako ayaw gyud stop og learning. Maskin tiguang naka, maskin
daghan pagyapon ka matun-an. Mao na mas ganahan ko mukuyog sa mas tiguang nako. Ako mga barkada puro mas tiguang nako kay daghan ka matun-an sa ilaha, whether sa negosyo or sa kinabuhi. So dili man tatanan pareho og experience. Naman sila experience nga wa ta ka naagian. Yes. So kung makadungog ka sa ilahang ipangsulti, daghan ka matun-an, daghan ka makatunan. So sa mga bata sad, of course, nasa tayo makat-on sa mga mas bata sa tuwa karon. Kay sila may kibaw sa kanang mga advancements sa technology. So whether mas bata or mas tiguang, naagyo kay matun-an sa laing tao. Ayaw hunahuna nga ikaw ang pinakamaayo. Uy, salamat, Sir Chip. Uy, I love that. Ma-excite na ka sa life tapos ka na never stop learning. Kaya na-adyo kayo matunan because learning is the key. I love it. Thank you kaayo, Sir Chip! Thank you sa kayo pag-imbitar ni mo na Ako, ako ang pinagkalipay kayo, Sir Chip. Last na lang gini. O sa'yo pinaka-favorite ni mga Bisaya nga word. Kaya ako ang pinaka-favorite ng Bisaya kay is kuan man nga word. Ikaw. Ako, sa muka eh. expression siya ba? Pero makatawa ano? Sa muka, oy! Pero kani, muni magsamok-samok sa imong kinabuhi, Sir Chip. Padawakan in taon na Sir Chip kay limited edition na siya. Wow. Papasaylo lang mi sa mga sa nabong pag ako gibutang pasaylo. Thank you. Thank you kaayo, Sir Chip. Og siyempre, Sir Chip, na kay-promote kay gikan man si Sir Chip sa GMO unit din ni sa ABS. Karon nasa GMA na siya. So, Sir Chip, pwede maingon din kay collaboration na ba ta, ha? Well, salamat sa tanan nga Quanisense. If pwede, mangaon mo nga to sa Wang Fu or sa QQ Ramen 99, which is available sa kadaghanan nga mga malls. And also, kung mga kumpanya ninyo, if you need any furniture, naa sa Coal and Ash International Systems Corporation. So, you can reach out sa ako, sa akong Instagram page or sa Facebook and TikTok. Magkita-kita undi ata. Salamat. Daghang salamat, Sir Chip! Salamat kayo, Sir Chip. Yun, walang ganmi ka ng puas nga pasalamat sa imong time maghatag nimo sa mua. Chismis, mga unta-ana sa mga restaurant, yes. Thank you kaayo, Sir Chip. Og sa tanan nga mga nagatan-aw diri hangtod sa sunod tong panag-uban diri lang sa One on One!